Kayo't magchika ta. Describe your first time. Sakit, guot, muagas ang dugo, hapdos, agay, aroy, giduot pa jud, ibot na sad. Di ka kasabot sa empathy o sister. Yung ana di ay ang mag-blood donor. Ga, naghinuktok ka manggod. Di lang ako kalikayan ga. Nga, magunaon na sa nahitabo na to kagabi eh. Labaw nang, dili po na ako katuyo. Nga makompare dyan na ako sa ice cream, mga ako na-experience liha ni mo. Kay nga naman. Kay na-prove, magud na ako ga. Nga wa na ilami kung humok. Di ba nga ni-graduate ka naman, pre? Oo, pre, oy! Unsa mo po'y paborito ni mo subject sa eskwelahan? Aw, ang paborito dyan akong subject, no? Kay ka ng English dyan. Nga sa ato pa, bright dyan kag English. Ay mo lang. Biko no be? Unsa may in English sa lusa? Lies alis. Tambal man as kuto, pre. Ay, mau-mau na bang guna, pre. Unya ka ng kulto, pre. Unsa mo po'y in English, ana? Kasayon. Colt 45, good. Ilim nun man na, pre. Mau-mau na bang guna, pre. Mao ba? Sa butabol na kayo na, oy. Unsa man, napakailaing pangutana? Kuan ka ng Bisaya lang pagtubag, pre. Kaya ako Englisyon. Unsa man na? What is the difference between opinion and conclusion? Ay, kanara di ay. Kasayon na po na, pre, ay. Ang kalahian mangguda ng opinion o conclusion. Kung mag-una ta sa opinion, magasuot pa man ka kay open pa man. Unsay open? Ang opinion. Unya, ang conclusion? Aw, di na dyan kakasod. Ay, kay close naman. Free drinks in the house.